Maayong buntag Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang Sibyaanan sa mga mamamo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abites Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tats Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala Abril 5 karon adlawng Sabado ug ang atong pagtukion mao ang tawag sa pagkabayanihon, ang tawag sa pagkabayanihon, no? So muna ang atong topic karong buntaga unya sa dili pa ta mo padayon, tugot nito ako sa pagpangayo og katahuran sa tanan natong mga suki kayong mga tigpaminaw nga nagsunod kanunay ni atong istasyon ug sa atong ang programa, no? Kaniyong tanan nga nadiha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, no? Ug asa man kamong nadapita karon nga diin inyong gikuyugan, no, ang ato ang programa kaninyong tanan. Usban ako maayong buntag, no, sa mga kaigsuonan nato diha sa mga isla, no, nga nagpalibot sa probinsya sa Subo, ang isla sa Negros, isla sa Bohol, isla sa Leyte ug ingon mang ang mga isla pod nato dinhi sa probinsya, ang Camotes Island ug Bantayan Island ug ingon man sab ang mga pipila ka bahin sa sa Mindanao, no, area nga maabot nining atong pagsibya. So kaninyong tanan diha nga nagpaminaw, maayong buntag, no, natong tanan, no. So nining ato ang pagaisgutan karong Sabado mga higala, atong tukion, no, labi na sa sunod semana ato nang sa ulugon ang araw ng kagitingan or the Day of Valor, no. So dinhi atong masayran, no, ang pagkabayani, no, sa ato ang mga kaigsuonan ug sa atong mga leaders, no. So speaking of bayani mga igsuon, karon taud-taud makuyog nato ning atong usas atong mga aduna gyoy igong kasinatian o kasayuran, no, kaba kung maghisgot na taog pagkabayani. So taud-taud ato nirong pasultihon, no, ato sining pagginhawaon gamay kay anyway, so mao na siya mahigala kuyugi mi unya nindot kayo, no, labi na yun katong mga suki kayo diha nga kung magisgot na gani og kanang araw ng kagitingan o katong mga nay kasinatian, no, baka ang ilahang mga lulo o ila baka ilahang mga kaparentihan nga diin apil gyud, no, niadtong mga panahona, no, adunay mga kasinatian, hala amo mong giawhag palihog tawag lang, no, sa ato ang mga numero dinhi sa ato ang istasyon, ang ato ang Pagtuki hotline, ang mga numero 2561679 og 2555754. Again, no, ang ato ang Pagtuki hotline, ang mga numero 2561679 og 2555754. Ug ato ang Pagtuki mobile, no, ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. So mo ni ang mga numero mga higala nga diin inyong mapadangat, no, ang inyong mga suhestyon, inyong mga komentaryo o baka ang inyong pagpaambit, no, sa ato ang topic karong buntaga, hala gamitan ninyo mga numero ha. Unya sa samang higayon kining mga numero mao sa ni ang inyong gamiton sa pagpadangat unya kung naamoy gustong ipaabot, no, sa kahanginan, unya o baka naamoy mga comments, greetings baka og inyong mga pagpaambit pinaagi nining mga numero ko nga akong gisgutan sa unahan, ato ning basahon ang inyong mga mensahe, no, on air sulod nining ato ang takna unya aduna may kahigayunan nga maangko ninyo ang limited edition nga Pagtuki t-shirt, no. So mo na siyang ayaw ninyo glangana panahon sa ato ang programa, pwedeng mo tawag, pwedeng i-post ninyo sa ato ang Facebook account, no. So kana amo mong giawhag, no, sa pag-apil. Okay, so nining ato ang topic karon, ang tawag sa pagkabayani atong sa ulugo, no, sunod semana, no, sa Abril 9 ang araw ng kagitingan. Mao gini siya every time nga musud na ning bulan sa Abril ato dayon ning sinati o ato dayong mahisgutan, no, ang kaisog, no, ang pagkabayani sa ato ang mga kaigsuonang Pilipino, no. So according to publicholidays.ph, no, 72 na katuig ang nilabay, labi na gyud, no, atong kadlawon sa Abril 9, 1942
si Major General Edward P. King of the United States Army was forced to surrender more than 76,000 Filipinos and American soldiers to the Japanese Army in the southern end of Bataan Peninsula, no? Katong mga sundalo were made to march the 90-mile distance from Bataan to Camp O'Donnell in San Fernando. So mo na siya dili ni San Fernando Cebu, ato ni murag San Fernando Pampanga ni siya, ma'am, no? Okay. So mo ni sila ang mga kanang moyong gitag na nabantog na kayo nga death march, no? Mo ni ang pag lakaw, no? Ang pagmarcha, no? 90 milyas, no, ang gilayon gikan sa Bataan to Camp O'Donnell sa San Fernando, Pampanga. This event has come to be known as the Bataan Death March. Thousands of those soldiers died on that march because, no, tungod sa mga sakit, dehydration and starvation. So imagine nimo mga igsoon ang ilahang kinabuhi, no, ilang gibuhis alang sa ato ang kagawasan. As we honor once again the heroism of those men and women who fought during World War II, in what ways are we honoring their valor today? Do we still give importance of their sacrifice? Or do we value what we have now as much as they did before? So muna ang mga pangutana, mga higala, no? Nga atong gipadangat labi na gyud sa ato ang mga kaigsuunan, no? Aron mahinumduman nato, mga higala, ang kanang gitawag nato history, no, nining panahon, nining pagsuulog nato sa araw ng kagitingan. So di na ko lang anon, mga higala, akong ipaila karon kaninyo ang ato ang kuyog dinhi live sa studio. Ang suki na kayo nato kanunay, wala ginisipyat once ato ning imbitahon na agidayon, no, ang kasamtangang Executive Director sa Culture and Heritage Unit, no, sa Ramon Avites Foundation Incorporated, wala in kundi si Dr. Jocelyn Joy Hira. Ma'am Joy, maing good morning. Maing buntag, maing good morning diha, Sir Tats, no? Daghang salamat di kita mo balibad kung mangimbitar ang pagtuki kay gimahal nato ang atong mga suking tigpaminaw ug ang mga bag-ong ni-tune-in. Ikaduha, apil ni sa atong pagtitambayayong sulod sa atong foundation nga magtinabangay gyud ta unya mga tagtinabangay sa mga tao unya kung dili ta magkuan, kung dili ta mismo inside sa atong foundation tinabangay, so tabang gyud ni, no, ato maning programa ang pagtuki. So manang suki gyud ko unya. Ikatulo, I think isip naa sa natad sa kultura o kabilin, daghan mo ka ining tuki-uno, no, nga kuan sa ang field namo sa antropolohiya o sa history, daghan kay kang ikaambit ba kay maglatay-latay man ni ang kuan. So muna nga murag bold kay ko or bold kay mi nga moanhi dinhi, pero I think ato ra maning lakbit, no, kay kita ra man ang mutawag nga facilitator sa mga tao nga paghunahuna ba kung unsa di ini ka importante ang mga selebrasyon o mga holiday sa atong kinabuhi. Kay usahay manggod murag ang notion nga holiday na sad makapahuway ko ay trabaho mga inana, instead unta nga may ning ato ning gituki nga kanang unsa day kahinungdan sa mga holidays. Nganong na holiday, Ma'am Joy, no? Unya unsa may kahulugan niini? Unsa may tipik niini sa ato ang pagkatipik niini sa ato ang pag-angkon sa kagawasan ug sa atong kahimtang karon, di ba? Sa atong kasaysayan kay di man gud ni mahimo ang kung kinsa kita karon napurma man sad ni siya sa unsa ang atong kagahapon, no? So mao na, no, mga higala, kuyugan ta karon ni Doc Joy unya daghan gyud kay ni siyang mapaambit, mga higala. Labi na gyud, no, kung magisgot kita og mga kabilin og kultura, no. So matod pa niya at kining tanan tipik og kabahin, no, sa unsa man ta karon, no, ang part nato sa kasaysayan. Okay, unya mga higala, taud-taud pod bakuyo po nato sila si Rene Tatay Ite Bendiola, no, ang 5th Raffit Annual Awardee for Exemplary Individual, no. So taud-taud pa na unya gawas niya kuyugan gyapon ta sa usa-usab sa awardee nato kini siya, panahon ni siya sa 3rd Raffit Triennial Awards, no. So awardee ni siya for outstanding institution, no. So may lain ang kasamtangang executive director sa Lihok Pilipinas, si Ma'am Tess or Teresa Fernandez. Taud-taud, no, kuyugan ta nila. So siguro una na kong masayran, no,
gikan ni Doc Joy. Doc, naghisgot man gyud ta og araw ng kagitingan. Nganong kinahanglan man ta nga mo observe ni ini? Ang katuyuan manggod ani Sir Tats, ang pagpahinumdum, I think ang katuyuan gyud no, ang pagpahinumdum kung unsa ang importante manggod nga reminder ni nato sa atong journey no, sa atong ang atong paglakaw isip usa ka katilingban. No, kung hinuklugan jud nimo ang ngano man nga naay history nga sa atong sa atong eskwelahan tungod kay pinaagi sa pagtuon sa atong nangagi, dapat unta mauna ang mahimo natong gabay kung unsa ang atong direksyon sa atong padulngan, di ba? In fact, si Rizal may kay moingon ani nga katong kuan nga kinahanglan makibaw ka kung diin kagikan, in fact para makibaw ka asa ka padung. So ikaduha, kaning ako no, fan man gyud kay kaning araw ng kagitingan kay siguro tungod kay ang akong henerasyon, ang mga ginikanan na kaapil pa sa gubat no, kay kanang kasagaran gani sa mga ikaduhang gubat sa kalibutan nga mao gitoy dako kaayo nga kanang kasamok nga nahitabo nga niapektar gyud to sa Europa dinhi sa Pilipinas ug daghan kaayo ang nangamatay adto. Unya daghan sa kay mga luha nga niagas og mga kinabuhi nga gibuhis mo na nga ngano man nga gibuhis nganong nidanak ni awas man ang mga dugo tungod kay para sa kaning mga tawhana importante ni ang nga atong panalipdan ang atong nasod no og kinsa ta sa pagkakita mo na So nga importante kay ato Ma'am Joy ang kanang angko na to sa kagawasan, no? kagawasan o unya ikaduha ni fight manggod ta sa prinsipyo sa katarong no nga dili ta dapat manglupig dili sad ta dapat lupigan. Yep. Unya ang ikaduha nga kani bitawng democracy and liberty nga way dapat mo diktar nato no nga kuan ang nitabo man gud adto of course mao ni sa heritage pa ni mo ning heritage of shame no kay mauwaw karon nagkuan ta it's 70 years after or 65 years after pero kabaw ka kung ako nga makadungog ko gikan sa akong papa gikan sa akong uyuan unsa ang ilang mga sakripisyo nga nahitabo pero and sa among dialogue mo ug sa akong mga naistorya nga mga veterano no kay naamang gyud tay daghang mga veterano nga tungod ang akong papa nahimo siyang my late father nahimo siyang head sa mga veterano nya makit-an gyud nimo no nga kanang kuan gyud kanang buhi pa sa ilang panumduman ngano nga ni kuan sila ni apil sila pagka-gerilya pagkasundaw tungod kay dili sila kaagwanta nga ang Pilipinas basta-basta na lang nga inanaon nga ang atong yuta pasipad-an o ang atong mga tao kanang kuan na lang bitaw kanang murarag kuan ba dili tao ang tratamento so mo to nga naagid ning kuan buhi ni no so para nako buhi sa akong panumduman ngano nga kinahanglan na atay celebration tungod kay I think sa mga bag-ong henerasyon karon makahinumdum ta nga kani bayang atong naangkon nga kagawasan karon wala ni siya naangkon nga naglingkod kung dili kaning atong kagawasan na dapat atong panalipdan karon giangkon ni pero daghan ang mga pamilya nga nangamatay mga Ipatud-an gyud ning dugo. o gipatuan gyud siya og dugo no nga so mo ni ang kuan nga dili sayon ang pag-angkon sa usa ka kagawasan mo na nga ang Kita gayron nga henerasyon murag hayahay na gay kay ta, no? Hayahay na kita kay wa naman ta kanong maminaw be kaning atong mga suking tigpaminaw karon na pa man gyud mga guwang-guwang nga ibutan to kanang 70 years old or mga 80 years old nga naa pangutan-a sila kung unsay ilang na matngunan. Ang uban siguro nga way gubat kay na may ubang lugar sa Pilipinas nga wa kay maklaro ang gubat pero pero sila nakamatngon sila nga maglisod sila og kuha og pagkaon wala kayo sinina muna nga naay henerasyon sa atong mga katigwangan nga manghipos gyud kinabitang hipuson ang mga nuog kay may na lang simbako maggubat magamit makit-an gyud ba nga unsa di kalisod ang panahon nga sa gubat unya mo na nga kung ato ning hinuktukan ang importante ani sa araw ng kagitingan nga atong i-celebrate tungod kay atong hinuktukan nga ang atong kagawasan wala ni angkuna sa pinaka simple nga pamaagi kung dili nag-agi og kalisod ang atong mga katigwangan Sa dihay mapipila ka mga tipik no sa istorya nga kuan Doc Joy nga gani sa ilang pagbakwit ang pagdangon sa gubat grabing bakwit no nya sus ang kahimtang ka no kita gay karong mga panahon na kung magbakwit gay ta murag
napagay tanan ha apan lisod gyapon unsa na katong mga panahon na. Ato ba yung una, Sir Tas, may man ron, kaya na may evacuation center, marag kanang I-set up na tungod sa- dayon. set up na dayon, tungod sa moderno, no, nga sitwasyon, pero kani ato, abes, lakay Wala no? Managan dito sa bukid, manago dito sa kanang kuweba. So, katong imagine nun. istorya, ang istorya sa akong papa, no, kay sa City pa siya, ang ilagay ko nung kaon sa mga kaning grillista o kanang naa sa bukid nga nanakad diha sa tabunan, usay magbaw na mga sila maistibuok kay dili pwedeng magluto kay makitaan ang aso, imagino na nimo. no? So kani ba mga inani unya dili ra man ni akong papa kung di daghan Tinuod. man gyud ni kay baw ko nga daghang maka-share unya pagkahuman ang kuan pagid ni Sir Tas ang ako lang kaluyan ba kay murag kasagaran man gud sa atong mga kabatan-unan karon wa na sila nakakita sa kalisod bitaw muna nga i-take for granted. In fact dili kay kanang ang ako lang tumuog tuyo nga ato tang respetuhan ang atong mga katigwangan kung unsaon man nato pagrespeto pinaagi sa paglaban sa atong kagawasan. Yeah. Siguro Doc Joy murag tukma sa siguro ning mga follow-up question no. What is the best way to repay and honor the valor of those men and women who fought for our freedom and for peace? Is to defend the freedom. So karon manggod ang nganong unsa may relevance sa aning araw ng kagitingan no adlaw sa mga bayani ang kuan manggod ang pagkabayani Sir Tats dili naman siya dapat nga mamatay una ka mahimong bayani kung dili kanang daghan man ang pamaagi sa pagkabayani ang pagbarog sa sitwasyon pananglitan daghan man gyud kay no makita nato pananglitan ang sa newspaper kaning mga graft and corruption kaning sitwasyon ron ni Napoles diha ang nakanindot man gud ani kinaabli ang atong mga mata nga di gyud ay pobre ang Pilipinas no kay nakakawat gud og inana Pila ka bilyones, pila ka bilyones so ang akong kuan unta nga kaning manggong dili unta ta maka-achieve ani nga sitwasyon karon sa level sa atong economic development kung wala ta labani sa atong mga katigwangan no ang ato untang dapat buhaton unta nga atong pakikuan kanang atong labanan kung unsa pinaagi sa pag kanang vigilance bitaw nga kanang kuan mabinantayon no mabinantayon ta ikaduha nga atong buligan ang atong gobyerno sa iyahang kanang drive bitaw nga atong limpyuhon ang atong katilingban no so pananglitan kanang kuan magud daghan kay ni ba kanang kung tan-aw nimo o nay mga pulis nya nay pangitaong kriminal unya kita gid sila sa krimen di sila no dili pa mo saksi so kani ba dili man kinahanglan kay naa may ang pulis maingon man sila nga naa may hotline no inana so kani ginagmay Sir Tas or ang graft and corruption numero 1 na lang dili ka ganahan mo lead niya bayra na lang nimo mo na nagisgot man gyud tag kuan Doc Joy nagisgot namon tag hero. Now talking about modern day hero karon unsa may imuhang ikasulti unsa may imong description sa usa ka modern day hero no sa atong panahon karon? Ang modern day hero karon dapat iyang bantayan ang matarong nga daan no kung sa slogan pa nas government matuwid na daan niya kana manggod dapat ang slogan nimo kung gusto kang mobantay sa matarong dapat ikaw sad mismo no kanang beyond reproach man gitawag Sir Tas nga beyond reproach walay makasaway nimo kay mausad na imong gibuhat so para nako ang usa ka modern hero dili siya kinahanglan nga magdaog armas moadto sa kuan para ingnon siya nga hero kung dili sa mga ginagmay nga mga sitwasyon pananglitan very simple kana na lang pagtabok sa daan kana diba? simple kayo obeying traffic so meaning to say Doc Joy sa paghimo lang sa matarong makaingon na ka nga usa ka sa mga modern hero. Okay, kani manggung katilingban dili man ni siya mahimo og usara Sir Tats dapat magtinabangay mangyud na pananglitan. Pinaka-simple ha kanang hero kana na lang tabok sa daan or mag-drive kag sakyanan nga hala di mo sunod sa traffic light ug ang tanan dili mo sunod sa mga patakaran di ba panalitan traffic light di maghuot kita man jud ka ana kanang adlaw-adlaw na lang gyud Kiyos kayo no chaotic kaayo nga mo kuan ang usa ka driver kanang magpasingit kanang ato lang maobserbahan so unta kung ang atong kuan ang atong drive nga para makita nga naidisiplina magsugod magud na sa usag-usa nato so kana is heroism enough for me pero Doc Joy daghan gyud tang mga heroes nga
nailhan, mga ilado kayo. Nya na apoy pipila pod nga wa gid taon matikdi, no? Now talking about unsung heroes, unsa man ka importante Dok nga ma-recognize po din sila? Importante kayo sad silang ma-recognize, no? So, in fact, sa atong foundation, sa RAFI, aduna kitay gitawag nga Ramon Aboitiz Triennial Awards. Usa kini ka award nga gihatag nato dito sa mga tao nga dunay gibuhat sa katilingban, gikuan ba gitubag nila ang hagit sa araw ng kagitingan. Wa ni sila mailhig yun. Wa gyud sila mailhig, Kung gitubag nila. kung ang Rafi Triennial Awards, So mo ni nga ang atong gibuhat, ang atong gikuan gitawag nga kaning kuan dili man gyud kinahanglan nga mamatay ka or si Rizal ka or naa ka sa gobyerno or presidente or mayor ka, mahimo kang hero kung dili sa imong pagtabang sa katawhan sa imong katilingban kung asa ka dapit, mao ni ang makatabang nimo. So ang atong Triennial Awards usa ni sa paagi pag nangutana kita sa katawhan nga kinsa maning mga tawhan na diha sa inyong katilingban nga nakatabang ninyo nga nahimong modern day heroes, no? Kay ang ato sa dili man sad kinahanglan Sir Tats nga kanang kinanglan gyud nga popular ka ika na kas newspaper film. In fact mao ni ang mga hidden heroes nato unsung. So muna nga pagtubag sad nga moingon ng mga tao nga wa man hero kinsa may hero. Ang atong gibuhat sa RAFI mao ang pagkuan sa ani pag ngadto sa Visayas ug Mindanao, di ba? Para makit-an ni nato sila unya namo gyud tay daghang nakita okay baw sad tang naa pag gyud daghan. No? So nagpasabot pa sad ni Doc nga mao sad ni ang usa ka importante nga nung adunay mga social development award giving body haron ma-recognize ang ato ang mga unsung heroes. Okay, kuan man gud ni in fact kanino ang kana manggong atong gipang award gani, in fact mauwaw gani sila Sir Tats nga ingnon silang heroes, di ba? Pero para magud nato giusab nato ang definition sa usa ka hero. Kung dili ang hero mao ni ang mga tao, ang modern day hero mao ni ang mga tao nga naghatag sa ilang kaugalingong kusog o ilang kaalam. Wa mag-expect og mga nga naay unsay maangkon nila. Reward. Wa gani sila mag-expect yun nga ingnon sila nga mauni kanang wa na sila anang notion bitaw nga ana adyo ko dito magtanaw mga tao nako. Para nila gusto lang sila nga ang kinabuhi sa ilang isig ka tawo mapalambo sad nila, mutaas nga mahaw-as sila gikan sa ilang kalisod karon. Nya kini sila Doc, mao ni sila ang mga unsung heroes nato nga nakahimo og mga positibo nga kausaban ngadto sa kinabuhi sa mga tao. Nya wa gyud nya mo na nga nagbuhat kita ani kay para makit-an sad sa katilingban ba nga kung mahimo na niya mahimo sad ni nako kay di ba mo ni gitawag nga lead by example. Unya sa imong example sad makabuhat sad ka. So mo ni ang daghan kay taggikinahanglan nga heroes o nga sa atong kuan unya tungod kay daghan sad ang atong problema, daghan kaayong pamaagi nga makatabang ka sa atong hero. Dok, ang sunod akong pangutana unsa may mga updates karon sa 6th RAFI Triennial Awards sa panimulan ng tubagon Dok human lamang ni pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo kanu sa opisyal nga giproklamar ang April 9 isip Day of Valor o Araw ng Kagitingan? Pinaagi sa Executive Order No. 203 niadtong June 1987. Giproklamar ang April 9 isip Day of Valor o Araw ng Kagitingan alang sa mga bayani sa Bataan, Corregidor ug Bisang niadtong World War II. Apan gisaulog na kini isip usa ka national observance niadto pa man November 26, 1980. Pinaagi sa gipagawas nga Letter of Instruction No. 1087. Kini si Pagtugi Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kuno RAFI ang ikatulo sa upat kahugna sa Understanding Choices Forum nga giuluhan og Understanding Vulnerabilities kagahapon Abril 4. Gipaambit ni Dr. Angel Alcala, Professor Emeritus sa Silliman University, ang kondisyon sa marine reserves ug mga fishing sites sa isla sa Bantayan, tulo ka bulan human gikuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda.
Laing tigpamaba sa diskusyon mao si Jermaine Bayas, Oxfam Philippines team leader, diin gipaambit usab niya sa mga nitambong ang importansya sa disaster risk reduction and management, ilabi na sa mga local government units. Kay numduman nga ang laing hugna sa forum gipahigayon ni adtong Enero ug Pebrero. Tumong sa upat ka hugna nga diskusyon ang pagpahibalo sa katawhan sa mga angayang buhaton aron maluwas sa panahon sa katalagman. Kini subay sa mga kalamidad nga nihiaguman sa nasud ni adtong niaging tuig, din ubay-ubay ang nakalas nga kinabuhi ug nangaguba nga mga indipisyo. Sa laing bahin, formal nga gitugyan sa Rafi ang duha ka andanang lawak tunghaan ngadto sa Dalaget National High School pinaagi sa turnover ceremony nga gipahigayon ni adtong Marso 30. Nahimong posible ang maong lawak tunghaan tungod sa panagtambayayong sa Rafi, provincial government ug ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Dalaget. Lakip sa ni saksi sa maong seremonya mao sila ni Vice Mayor Jeffrey Belsinia sa Dalaget, uban ang mga opisyales sa barangay ug eskwelahan ug si Father Ernesto Javier, Rafi board member. Ang duha ka andanang lawak tunghaan adunay unom ka classroom ug upat ka pansayan subay sa suklanan nga gipagawa sa Department of Education nga nag-awhag og nindot nga palibot aron mas makakaton ang mga estudyante. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta mga higala. Naagya pa nato dinhi Kuyog live si Dr. Jocelyn Hira, no, ang kasamtang Executive Director sa Culture and Heritage Unit. Dok, ganina before ta ni break, nangutan ako nimo kung kumusta naman Dok, unsa may mga updates karon sa 6th Rafi Triennial Awards. Okay. Ang atong kuan, ang siguro kay bawo ang atong mga suking tigpaminaw no nga gi-extend nato ang atong Ramon Aboitiz Triennial Awards ngadto na sa Mayo 31 ang kuan paghatag nila sa ilang mga nominations. So ginaut unta katong mga nakadungog nako nga muhatag mo sa inyong nominations kay importante man nga makahibaw ta og kinsa nang mga tawhana nga nitabang ninyo. Aduna kitay criteria og duna sa tay mga partners no nga kuan nagbutang tag mga posters para makahibaw sila. So gi-extend din nato kay tungod murag kay katong tungod sa atong relief operations. Okay, dako makaytag murag intervention gyud siya, no? Og daghan sa kay tag heroes ato Sir Tats katong gikan sa Bohol no nga kaning mga naminaw karon mga higala katong kuan katong pagtabang nato sa Bohol o katong sa Bagyong Yolanda, daghan kaayo ang mga nibuhagay ang kuan ang tabang no nga correct. sa atong katawhan nga nihatag ni contribute sa ilahang kusog, sa ilahang kwarta ug sa ilang panahon no sa atong packing kay gito mahimo. Uban nato Doc Joy, mga simple lang nga tao ha. Simple nga. In fact, na ako'y nahimduman nga naiusa adto katong taga Mandawi no gibuhawi ilang bay naguba gid iyang bay pero kuan gyud siya 15 dias gyud siyang nitabang kada adlaw nya gipangutana nato nga nganong mutabang kay siya nga wa man ko'y kwarta guba sad akong bay ug nakasabot ko kung unsay kalisod pero og lisod man gani ko mas lisod bisan pa siya sila. napiktahan siya. Bisag naapektahan siya nya nakanindot sa tas kay wa gyud siya ni hangyo never gyud siya ni hangyo nga tagair ako kaning kanabang tarpulin mga inanawa gyud so kani bitaw mga inaani nga mga and I know nga naani sa mga kasing-kasing sa atong mga katawhan Sir Tats. So ang atong gibuhat sa Ramon Aboitiz ang atong Triennial Awards is pagbuhi aning atong heroic naamang gyud tay sense of heroism sa atong kaugalingon kay preservation, act of preservation man na siya, di ba? So mao na ang kuan atong gibuhat sa atong Triennial Awards ato ning gi-extend para paghatag sa atong mga kaigsuunan sa Visayas ug sa Mindanao paghatag pa sa ilang mga nominations forms niya labi na gyud tong last nga earthquake daghan gyud tong nanggawas pa nga nakita na gyud ang ubang mga individual o mga foundations nga naa gyud sila gibuhat no gani gahapon Doc Joy no duha ka adlaw no dito kuyog mi sa kanang Santa Fe nag-distribute mi sa mga isla sus kita ka sa mga kanang mga tao nga ni voluntaryo gyud no for free nya ni buhat gyud alon lang makatabang sa atong mga igsunan kay naghimo mamig distribution dito sa isla sa Hilantagaan ug sa Kinatarkan. Mahinuklog man gyud ka ana Sir Tats no unya
kung tanaw nimo ang kaning hero, so kana ato nang gikuan no nga daghan ang pamaagi nga hero Makatabang. ka dili na makatabang o gitawag nato nga heroes pwede nga mutabang ka. So sa mata sa mga tawo ang gitabangan nimo mo ning mga unsung heroes no. In fact, ang pinaka dako nga heroism is when dili ikaw mo'y mutuboy sa imong kaugalingon, no? Di ba? Panahon naman sa Semana Santa sa atong mga Katoliko, dili ikaw mo'y mutuboy sa imong kaugalingon, kung dili ang ubang tao mo'y mutuboy nimo. Mo na siya ang pinakadako. Ang pinaka importante ang Ginoo na mutuboy nimo, no? So but ang kuan ani daghaning mga sa Pilipinas manggod karon tungod kay nagkadaghan sa nagkakomplikado ang sitwasyon plus na ay mga economic situation. So in fact daghang kayo makita nimo sa advertisement ka maingon nga OFW are the modern day heroes, no? Kay kung tan-aw sa nimo modern day heroes man gyud sila, Sir Tats, kay nahinumdum ka pag human sa People Power Revolution. Wa man gyud kay ito'y daghang investment sa Pilipinas. Tinon. Pero kay baw ka unsay naka kay wa may mosalig kay baw ka kung unstable ang kuan man gyud ni fact man gyud ni siya, no, nga kanang kung dili stable ang imuhang ang imuhang panggobyerno, of course wag gyud mo invest. Tinud. Parehara ba na sa atong kasilinganan Tinud. nga wag gyud mo buy sa mga lugar nga taas ang Tinud. kriminalidad, Tinud. no? Mo ni ang kuan. So ang nahitabo is kanang kuan man kay ni creative man kay tang mga Pilipino nga kanang di man sila wa may trabaho diri unya. At that time ang Saudi Arabia or ang Middle East, no, nagrebuild man sila. Di ngadto sila unya kuan man gud ta, skilled man kay ning atong mga katawhan. Yeah. So daghang kitang engineers kabaw ka dili sa pag-ingon, no, believe gyud ko sa mga kamot sa kanang mga Pilipino ang creativity nato bitaw na agyud nga kuan. So mo na ay hitabo ni ngadto ni sila sa abroad, and in fact mao toy naka-prop up sa atong ekonomiya. So,